Buton sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Amahan namo sa matag adlaw, bihaka ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa mga nakasalakan namo. Huwag mo kami sa kasulay. Ginawa sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilamang mo kami ang mga kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilamang mo kami ang mga kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilamang mo kami ang mga kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilamang mo kami ang mga kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilamang mo kami ang mga kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilamang mo kami ang mga kasala, karon sa oras sa among kamatayan.
mga babae nga tanan, bulahan magasab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya samahan, og sa anak, og sa Igampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ikatulong misteryo. Ang ikaupat na misteryo sa kahayag, ang pagkausab Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ang ikaupat na misteryo sa kalipay, ang paghalag sa Diyos Umaga dito sa templo sa Jerusalem. Ginagawa sa Espiritu, isuot si Simeon sa templo. Sa ginalana ang bata ng si Jesus sa iyang mga hingkanan ngadto sa templo, aron dito iyang hinuon ng iya ang gisuko sa malaw. Gikuha o gibukos ni Simeon ang bata o nagpasalamat siya sa Diyos. O Maria, mapagsalong ang mga ako na babae sa Israel. Tabangin kami sa pagkilaan sa gahong sa Diyos. Kinsa sa misteryosong bahagi ng buhay o dagkong mga butang sa among kinabuhi.
ug dili mo kami itulyan sa pagsulay. Nunuan mo sa kami sa daotan. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Naghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug